Sutira nga, abi man ang ito sa imo. Oh, ako. Ano di ate? Ano na di ay? Hoy, oh boss. Dayon ani boss. Isa ani. Unsa man na di ay? Manila ko tang tele. Unsa man na? Shopee nun. Nagpa-deliver ka mama? Wala. Ay, deliver nga ba? Baso, imo ang pangalan no. Sa Shopee daw. Shopee. Nagpa-deliver. Delivery sa Shopee. Sir, 2,000. 2,000. Wala biya ko. Nang ano man unsa man na? Unsa man nagpa-deliver kasi nalimot Hoy, ka. wala simpa ko. Wala. Mura gastos pang kagabi. Basi na imong kwarta. Wala na ko. Wala ko ba na nimo? Wala man ko. Wala. Unsa man na ron? Pili kang kinad ana? Ah, si Auntie Aning lang sa'yo magbayad. Kamo na inyong kwarta? Wala ko mag Ato ni amutaan kay wa may ang Wala oy. Wala. bisag ana diha nang ano man ang kisa may nagpa-deliver. Wala gid po ko. Ha? Wala. Ikaw si Shopee tanaw ra bis pangalan sir be. Videohan na to ha kay unya kuha ni pa. Kanang Oh, sutira. Wala lagi. Wala. Ang sa man ana sir, sa may diskarte na karon sir. Wala. Wala man ko. Papirma? Pirma lang ka ba? Papirma na lang kuno. Wala. Nali, ala, lisod po. Oh, ako lisod yung pa raw. ipapirma. Imo man ang ngalan. Hala, Lagi man ko makapirma. ako bahala. Ako na lang magbayad. Ani, mamay. Si Auntie rin magbayad. Ako din yun, ay. Wabi ko Wala. kurta. Isa bay nagkuan ani. Namao gani. Ano man Asa man din mo pirma, sir? Ha? Ah, malapit. Ay, narito ang uban nga. Narito ang uban nga Di ko kuan. ko makapirma. Adi ka makapirma, ay. Ako na lang kuanon. Nara dito daw ang uban. Sa kay sulod ana di ay. Sa kay sulod ana di ay, sir. Ano man ang wala ko ana magkuan oy. Sa bay gapadala ana. Ha? Para ba ang sa ani? Isa kadot lang. Napadaw dito ang uban, nay. Mm. Eh, gamay ra. Ilista man ang pangalan sa magkuan. Mama din pirma. Para kung asa dapit ka, nagpuyo. Oh, dali ha karon. 2,000 na ang kurta. May uporta. Ah, dili po na pwede utangon? Hindi na pwede tangon, sir. Na dili. Dili ko. Tagkuan lang ta, tagato. Dili ko. Tagato, situ. Ah, si Ate Aning may bahala, ana. Dili ko ana. Kay wala ko'y kwarta. Ngano man na? Napilit gid ka ana gyud. Nganong pilit nga? Ngano man ang ilista man? Ay, papirmahan lang ko na to ni mo na. Okay, luoy man sila mag-deliver kasi sila may magtapal. Dinhi di ani ra. Dito Ani sulod. ra, ani. Ani ra okay na lang. Yung manager na. Hindi man ko kapirma. Kinalan mo pirma gyud ka. Amo lagi to yung sarma. Ito yung Dali na. Hindi na kang give for surprise, guys. Ah, sige na. Happy birthday, ma. Wala ko na video pa sa na katuin. Ah, kasi si King King. Surprise! Nanay ito. Ayaw pagilak ma. Sa paano siya? Si Ana. Manang trabaho makay sa pagkaon ma wala mi ko pero sa pinang si Jian ako man tong na niya kay nagulat man siya sa tawag. Nagulat siya sa tawag ma kay ma kung napakoy trabaho man siya. Ma napakoy trabaho mo matugig ko kan so magid ma Sila. Oy, amo ning si King King wala ko malhan. Nawala ko kailaan man sa tingking. Kayo siya. Ipli-ipli.
Surprise. Karon na. Ah, magkasay kuan.